Usad. New shoes. Yeah! Uy, bagong shoes ya. Ba't ko lang yung shoes ya? Siyempre. Hop, hop! Toy, tubig toy! Ay, kamay. Alalay. Oh, grabe. Artiha kayo. Sapatos mo yun, pula-pula. Sa Adidas ya. Adidas ya. Ako Nike. Gimana ya? Converse. Saan nyo eh? Shit boy. Cute. Bala na, musta na yung shoes? Ali ka gigagwarta to eh. Mau nakapalit ko eh? Oo. Dula na kag-Eagle Games. Yate nahulo akong 5. Pero to yun, punita to yun. Asa. Pero oh. Grabe, gusto na tahana eh. Asa go? Asa bo? Dara oh. Wala ako kita eh. Grabe naman ang mata ni mo, plastic. Kadar day. Dara oh. Kaya ito kong link ani. Iya daw. Sakay may link ka na. I-download ng link. Download na. Di ba makadownload bitaw ka na sa games, kita na register. I-click na. Dira no. Hindi ba tayo mga account number diha? Password, open password. Nakita na send, i-click na. Nya magawas nitong OTP sa imong number gibutangan. Putan ni OTP. Pabakasal na sa games, kita na papel sa coin. Imo ang bonus. Kita na class. Pumasal ka sa games, i-click ka nimo diha. Kita na 100 to 100. Umili ka diha, kita 100. Nya butan nimo diha imong GCash number nya OTP. Boss, nagmadaugan na boss. Yung saan mag-withdraw? Kita na withdraw sa baba. I-click ka nimo diha. Ibutan nimo diha kung pila imong amount i-withdraw. Ini mo yung GCash nya bind. Dira no. Kani lagi kayo no ingana dali easy kwarta dali. Mo din ko ano niya Para makapalit kay ngani nga mga shoes ba. Burito di ko dito. Lagi, kapalit kay ngani. Kapalit yung sapatos tamakan. Shot tabi ako libre. Shot. Shot. Ingay. Tanik. Ug na kada yung inom ba. Sobrang ka sa Samaritan. Punta na kita na. Wala bangko mi. Napasagdan na nga to tong sarili. Shot. Para dito ko Palitan. Balik dito. Gaya, William. Uy, napagko na ako sa sapatos ba? Nawala ng kulong ba? Bawag ka imo eh. Uy, Ako pa yung gisugo. gaya, William. Hey! Aras lahat na tayo. Unsa man Why ni why? Why na? Si Sir Juice. Straw. Unsa man ni? Lamisa, pag lamisa ba? Napa istro. Pasok lamisa. Lamisa, pasi. Dara mangko ya, dara. Ay, good. Sara. Sa man upan na Brian? Pagdali. Bay. Grabe naman ang lubot ni mo yag. Unsa naman na? Shot na yung shot. Lang tama di pa pre, nakaingon sa inyo ba? Kaya dagan mata kwarta. Natay chika dia. Chika. Oh, bisan sa nga mga kuan dia, class dia ako na bala bayad. Taga diri man kuno. Ngam ko na ilahan tong anak ni Robert. Ay, Robert, anak ni Robert. Abot dia. Asawa niya si Marites God. Ay, Abroad na, abroad. Ma, abroad. Ay, ko boss pangalan na lagi. Di ka kabrod. Mag-ura to sila na malin. Hala! Hala ka diha. Maunang anak ni Robert. Mauna ka man di ana uy. Chika mo. Yung sa pangalan ng bata aja. Wala iko kabalugin no. Sa anak na siya Robert. Anak ni Robert, Anak ni Robert. Kupahan na yun. Ibig sabihin ito nagskartean niya ba? Yalan itong papuliya. Okay, wala may chikas pa. Kandam ka, hindi ka. Hindi mga kamag chika. Kana tuloy. Sabi ko pa, ita si Gilong bo. Tuloy yung mga diskarte ba? Ulis, Gusto na ako makachika ba? Yawan na niya. Gusto ka, papas. Kaya daga matag chika, kapapuli sa Ay, taga Ako na, ay mo pag ginangon. Ha? Soy ka. Kaya mo ako na. Tarong nga na. Ay ka po, kaulawi. Mamatik na na. Sa Pantay ka. Kaya lang best Robert ko basig na. Tara nga gyud na. Ay, babala kaya ako yung bahala na. Sige. Dula ka. Dulo na ko. Tula niya, tanawa ba kung sa iya mga tipo sa lalaki? Ikaw. Sige. Paniid ba? Na, Wala nitakas ron. Labesh! Hi! Kumusta? Okay lang. Ha? Akong type sa lalaki? Ang una, Besh, is kanang syempre, na motor. Putik ka man yung motor. Manghiram sa motor ni William. Oy, dara. Uy, balita! Ana ang chika ba nga ang gusto lang niya sa lalaki ni motor? May motor. Ay, kabala ka, Paps. Na ako yung motor. Smash na. Mo nang ganahan sa inyo kasi motor kay mo bebe. Ranga. Rangon jud. Okay, bura mo to. Pansin jud. Pasin ako. Sina. Buwagi niya ba? Pero katong Raider? Ay, kaduha, Besh, kay kuan. Varsity player. Pares ko ni Andrea nga nakauyab kay Richie Rivero. Putik na may varsity daw. Patudlo ang William kay varsity to. Oh!
Saan naman po? Kalas gawoy, varsity naman po yung gusto. Varsity. Ano naglakaw oh? Pati ninyo na. Putik ka may atilista din eh. Oh, Naoy. graduate. Ini, Yusef. Putik ka. Padadala juice ka. Sino juice oh. Juice, dadaya juice. Ay Bart! Tatay dalaran commercial. Jati, wala nga pulipik ba eh? Ay, katuloy besh kay ano, vlogger. Maro mo siguro to besh? Putik ka may vlogger. Ay si Kintoy. Kato kay vlogger to. Hi guys! Welcome to my channel. Oh, kini ha? 2K viewers ata ha? Putik ka may. Ug maabot tag 5K viewers ron. Magparapol kong Gcash worth of 10K. Ha? O sa mga sharer, shoutout sa inyo ha? Vlogger, pero mo kailangan ni eh. Kuya ni, wala nga mong kugipansin ba eh? Ha? Saan naman po? Kakaw eh. Wala mong kita sa tika. Ano sa matay mong mga kwanto eh? Kamulangan siguro yung paratenalias. Tama man to kung di... Oh, nara. Para Melinday. Hey, what's up guys? 5,000 viewers! Woo! Syaro pa ni! Buwan naman siguro ng tawanan ni. Kuya, trabahoan eh. Wala nga mong tagipansin. Oh, luya man. Oh, luya man. Luya nga. Di nga, mako nga mura na kong buang. Kanino, hindi ko matulog. Di pa ko mansino na ni. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Oh, nari ko dali ako noon. Nagbuhan ako ng vlog-vlog. Kaya wala ko ninyaw. Bored in the house, bored in the house, bored. Uy, luya ha, oy. Oy, balik na ikalagi. Siya mo yung butaan eh. Wala gito eh. Wala gyapon triste nakataman. Di ko madalaan sika. Gahay kayo. Sa may week, man ka over may kabal muskartig bain Ang eh. sama po yung mga advice po di man mao. Gusto ka matagad ka? Alangan, idol. Kaya na ko itong chika. Uy, nami kayo eh. Paplay, wala naman tayong choice paplay. Kailangan mo na storyahon. Storyahan na Paps. Pagkahon. Wala na! Yung ba dito? Kaya maabot na si Robert ron. Wala ka ba? Pabitano. Naas Marites ron. O, shot sa Dano. Shot sa. Di man ako. Sina, duro na makay... Kani kayo murag taas na akong confident. Oo. Pasin ako. Time is... Ikaw to anak ni Robert. Kanang nadunggan ako yung mga pangsulti kanina ba? Itong gipangitan mo sa mga lalaki gani. Nato sa kwatanan. Nakoy motor. Unya. Varsity ko. Unya. Vlogger ko go. Unya. Guwapa day ka. Emotional damage.